Hello mga bay, mayong buntag, di araw. Ang sa mga nangutan na kung saan pagkilay, o di ba? Kung kilay, more na siya. Bati dagboy. Samantana sa pagkilay, okay? Ako ana tamong tudluan sa pagkilay, pero mangon sa kuskong naw kay murag nangakuan nang ansa niya. Lain na yung magligo na murag ipang inat ng panit ba. Nara akong gamit Eskinol. Eskinol 600. 600 pills. Sinsiyo ra ni diri. 600 pills ra ni siya bay no sa Bacala. And ako na siyang itrapo all around the world of my face. Mura na akong gamit. Dahil pagkahuman, ako na dahil butang siyempre ang akong pinaka-paborito nga Chinchancho. Chinchancho ra akong gamit. Ang kilay, Diyos ko, wala na kilay. Nasang lain na. Pastilan, dara hapit na gid siya nahurot, no? 2 ka buwan yung bayahan ako mahurot. Ako rin na ibutang anaan, no? Guman ako gihimo ganiya sa pamahaw sa kuan. Pamahaw sa sunoy. Pamahaw sa sunoy. Dali-dali na kung kuan sana. Saka sa taas. Naligo harang tugnawa sa tubig. O nanay nagpaasos kong luyo. Dito paasuhi itong mga amo ko yung mga ligo. Pulis away. Diyos ko. Ang toothpaste o sa kabuhan. 5 kabuhan. Pagkamnang kong anak. Mga himig toothpaste, horot na toothpaste. Horot na yung toothpaste. Kalamino na. Adlaw, sa usa ka adlaw kapulo mami manut brush. Kamu sa kasimana kaduha ra man. Kisa di kuan na pasika po agabay tan. Mga amo lang bantayan. May sige mo pamantay na mo di kami pod. Puli lang tani. Sa hilom. Maski nila pangatawa ang mga katabang intaon. Sige panlibak sa mga amo. Sa kabulan, duha ra maligo. Puro buyag. Masig magbuyagan kada adlaw na hinon maligo. Okay, nalukop na ako ang kuan. Siyempre akong daw ni abilon pod na ako. Mura na akong gamit mga bay. Tayo, ni ko man ako kaligo. Kung sabon, likas papaya sa. Likas papaya na. Kuan ra diri. Bratur kay diri. Kaduha man ko manabon. Di ka sa liog pa yung lapa-lapa. Di ko man ako butang sa conditioner kay kanang sana magpipilit pa mong ang panit na mong tagak sa kuan ako ang mga kaluwasan. Mo to manabon na pagugutro. Di pagkahuman, maligo na pag lotion akong lotion Georgians gikan pud sa liog pa yung sa lapa-lapang lotion o di ba? Libre man saan man na. And then akong lipstick, nawala namang panit ani Basilin ra akong lipstick. Umutang ko 3 times a day. Para red lips. Kissable lips. Ba? Mura na lang lipstick. O, diba? Ayaw ka matulog. Umutang sa pa. Para ma-maintain ang kuan. Ang red lips. Hindi na kinahanglan ang lipstick. Then pag kuman, asa naman ta? Manas Chinchancho, manas Eskinol. Ay, siyempre ang kilay yung pinakalas. Ugasa naman to akong kuan. Shout out sa Tagamay. Muti. Hello kay hello bye Terry Humalon, di ba? Shout out ang walay kilay. Belated happy birthday kay Carlota Carla pasaylo gid intahan ko ha kay pasila natunong man jud og busy days ang imuhang adlaw na tawhan. Natunong man jud nga party mituam dito sa Shali. Kira kabuntag okay ra kay maka-dance mo gusto mi kabuntag hagop pa no mga amo sa nang oras mo to mga alas 2 kadlaw na lagi sila matug. So mata na sila mga alas 12 na sa udto. So mo to buntag sayo alas 8 mamangon me 7:30 kay syempre maligo magatimang mi sa mong kalawasan. So alas 8 madto na mi sa kusina pagkahuman
Pagkahuman na mga alas 9 na medyo okay na ang tanan, medyo na halos na prepare na namo tanang pamahaw. Amo to magkura-kuratsa sa may mga half hour lang din. After that, kung mamahaw na sila, busy na kay miya na jud pa as in unsa na diretso na among kuha na ni magluto og mga pamahaw nila tanan, diretso na order na sila kada tagsa labi nagmamahaw puro itlog pitibisiha din pagkahuman. Ako ra may magmanage sa mga itlog no, kung wala ko sila po dito, kung na ako sa ako premium order sa moto din kauman diretso na luto paniudto nila o paniudto na mo lahi pud mo paniudto lahi pud lang paniudto lahi pud lang pagkaon kauman diretso na luto paniudto pa man ang hugasan way undang hugasan kay magsugod sila kaon magsikin jud kaon mo na nga pasayloa jud na ko bye Carla belated happy birthday na lang kanimo ha, and wish na ko nga ang wish nga unta tanang wish nimo nga unsa niya tagaan og unsa niya matupad ang lahat ng wish mo no. At saka syempre hindi yan matutupad kung hindi mo sasamahan ng pagsisikap at higit sa lahat pagtitiwala sa ating buong may kapal. Dalawa lang yan, pagsisikap syempre paningkamot paning by Carla, and good luck sa imong bagong gasa sa kinabuhi. Hello usab sa YouTuber forever nga nanambok na tungod kay sigiglantaw sa ako nga videos nga walay pugong sa paghabay. Noypi gaming man. Hello bye Noypi gaming sa YouTuber ni siya bay na, and yang FB ko no si Sen Prato. Hello kanimo bay. Hello usab kay Marie Pilarca, kay Brendan and Lovely. Hello usab sa higala ni Lilivet nga sileng bala silon niya tanan mga bay. Basta daghang salamat sa mga kanayon nga nga pag-atang sa kong mga video in town kinabuhi sa tinuod nga kinabuhi sa usa ka muchacha diri sa kuan kining nasod sa mga balas dira nga ang akong pangkilay Lyra asa naman ni pangalan Lyra Brown mo na akong pangkilay. So, wala na ako nadala ang akong lotion, basta Jergens ang akong lotion no, must ang flavor kay mutan kay ko, and ang akong sabon na ako nadala likas papay nalimtan ako darang akong akong bag sa mga kuan ako lagi pang sude ganiya puman akong kaligo dagan dayon ko dinhi. So mo ni mangilay na ta no ngani ron ang pagkila ko sa ning pamahon sa kilid kinang mata na ra ba tong mga kuan do anong ron ako bay pamahon ron ako diri di ba so nipis ra kay akong kilay ako ra gipunan pasilan akong buo sa ilong pasaylo mo na gina akong asset, and I'm proud of that. Ay, Diyos ko, ay, sige katawa. Uy, sige katawa si Mundagoy. Mahiwi niya ang kilay. Hindi nakista na na. Mara tao niya akong kalimpay, no? Tapos nagbaabot sa mga mata. Ang kiram kay sila magkilay. Sa akong unang amo, sus pastilan. Inganir jud akong kilay sa akong primero amo. Mamulbos ta mingon ta nung amo nga. Pahilamos dito mahadlok ang bata. Sus Ginoo mahadlok. Mahadlok taon mulbos mahadlok. Kamugay mo lagi ungo dia mo sobraan sa inyong makeup. Amo natural ro kayo. Sa amin lisura na sa amin. Ano ko sa amin to sa mga silas hayaga. So ingana na lang siguro no. Kasi lang manawag ang amo. Sao na lang niya. Kisa marong ni sulod. Nawag ang amo, Mary, wala na. Magkilay pa naman. Ulan sa mukha ni si katawa ba kay. Saan? Seryoso na po kayo. Isa mo panawag di manawag tayo sa nangihi pa ko nangihi may kilay dito nara baga mo gud ang kilay dito kanira may baga ba kanira gid ang buhok na ko din dili piting ni pisa sa buhok imo ni ako ala ning supay sambayan batlang pantay baka ni karon
Paingon naman ni sa kuan eh. Suba sa tambulig. Wa naman ni napantay ni asa naman ito kuan. Sige. Basta nang paita. Ano naman itong kuan diri? Ako kadaguan. Cotton buds. Tims ang hita sa cotton buds mga bay. Kita cotton buds eh. Nya na lang ako nakuhaan. Dari ako ning kuhaan okay. Nalapas. Cotton buds naman akong gamitan. Kaning buhok dari tubo kung buhok dari ako na siyang kiskisan. Dari mahinom tubong kilay nga kinahanglan ako din hiyang kilay. Ato naman siya tubo sa way kuan. Di niya lugar. Diba? Kilay pa more. Sa naman ni uy, wala naman ni napuntoy. Sa mga nag-request ang pagkilay, hindi ara nyo request. Nagkilay naman ko sa una na naman ko ikuan diha video diha. Kaya lang ninyo kabkabalan ninyo. Di ba? Daghang salamat. Pantay na ba? Daghang salamat yung tanan mga bayan. Daghang gyud kayong salamat sa inyong tanan unsa ni pag walay hunong nga pagsuporta kanako og unsa ni daghang kayong salamat jud basta paday lang tas tong kinabuhi ani bahala magkinaunsa sang kilay pormaw, di ba? Bye bye, I love you all.